Ang Kidapawan City usa ka primera klase nga syudad ug mao'y kapital sa probinsya sa North Cotabato. Karong bulana sa Agosto 2024, mao ang pagsaulog sa tinuig nga selebrasyon ang naghatag pasidungog sa abunda nga ani sa maong syudad, ang Timpupo Festival 2024. Apil sulod sa usa ka semana, ang mga buluhaton ay ang maong selebrasyon. Ang City Environment and Natural Resources Office sa Kidapawan City mao'y hinungdan nga adunay maayong kalimpyos sa palibot. Matod ni Milay Locanias, ang head monitoring sa sweeper section. Simple lang among ginahimo, among bata og sayo alas 3. Naanami dire. Tapos magkanya may area, may nag-area sa DPWH. Tapos may nag-area po gikan sa nag-deploy may mga sweepers gikan po sa landmark paadto diri sa sentro. Ang palibot sa Kidapawan City naglangkob sa kabalayan, eskwelahan, dulaanan, palengke ug mga establishmento. Sa buntag ginahatod na sila og bunggo. Napod nami kanang naghatod sa mga sweeper namo padto sa ilang tagsa-tagsa ka area. Daghan pod mi nga mga sweepers nga mao na mong ginabuhat adlaw-adlaw kan alas 3 sa kadlawon na nami dire. Dayon ang sa plaza ang pagpanilhig. Sila ang gitawag og bayani kay tungod sa ila limpyo ang palibot sa kinatibuk ang syudad sa Kidapawan City. Dili lang sa mga sweepers ang nakahinlo, siguro sa mga residente pod nga murag na sila kanang nagapanghinlo na pod sila. Kung limpyo ug hapsay ang palibot, makahanggab og limpyo nga hangin, makapahimsog sa panglawas, makapahapsay sa panghuna-huna. Ang kalimpyo ug kahapsay sa palibot sa syudad sa Kidapawan adunay mahinungdanong papel sa imong pisikal ug kahimsog sa panglawas. Busa, pahimangno ngadto sa mga residente. Nata sa Kidapawan na muyo. Kung gusto na to ang atong Pinoy-anan limpyo, kinahanglan maging responsable pud ta sa atong mga basura nga ginalabay. Unta di lang nato ilabay kung naaman tay mga butanganan. I-separate na to ang malata o dili malata. Kana gyud ang isa gyud ka factor nga para mahimong limpyo ang atong Kidapawan. Kini nga balita hatod sa Nance Herbal Capsule. Kung aduna kay gibati sa kasing-kasing, inom og Nance Herbal Capsule. Ako si Leo Febra, basta balita, Radio Sensero. Basta guwapo, sensero.